Fiesta CDO! Viva Senior San Agustin! So today guys, kay Fiesta karon sa CDO, magluto kita og Lechon Belly nga makatipid kita guys. So no need na mo order og expensive belly og no need na pud magluto kita sa oven. It's either electric oven or gas nga oven nga mas mamahalan kita sa tangki. Kay grabe ka man ang tangki karon guys. So awatan niyo niya akong tips. Grabe. Mobilib dyan mo sa kabarato, sa dali na gigay siya nga pamagi, lami pa yung belly. So, bani ko ninyo guys. First, we need to wear our aprons for a perfect show. And kalo guys, kalo kita guys. This is 4 kilos nga lempo guys. Pag magluto mo aning belly, pwede mo request ani sa grocery, ino ninyo nga kung pwede katong pinakanipis nga lempo para perfect. So akong technique guys, gina-slice na mo siya. Inani guys oh. Gina-slice na mo siya half para musurok ang iyang timpla. Ano lagi siya guys? Very simple. Pwede pa niyo siya manegosyo. Promise. Mo gini siya kung timpla every time na mag-order og belly. Mura ni siya kung timpla guys. So since kay ano lang. Okay. Nice. So humana. First, let's put the calamansi. Actually, optional na rin siyang calamansi, guys, ha. Pwede raw wala, but mas lamigit siya pag na-siya calamansi, no? Lahi ra yung aroma. But it's up to you. Pwede optional gid kayo siya para sa kuha. Kaya sometimes, pag walay calamansi, isa ko magbutag calamansi. Diba? Di na to siya i-complicate ang life. Pag wala diha, no need to put it. Kung saan available, di ba? Okay. So, ganyan lang. I-rub-rub lang natin. After this one, later na ang kuan guys, asin and everything. First, you have to put the lemon. Then second, the soy sauce. 1/8 cup sa soy sauce lang, guys. Kaya para lang siya pangpakuan. Pangpa-color, and of course, to add some spices. Tugip mo siyang kuan. Ganyan lang. Mix lang. Mix. And then, after this one, let's put some salt. Ang salt na ko guys, it's 1 tablespoon of salt. Tapos 1/3 tablespoon of, I think 1/3 siya.
Ako na bahala guys kung sa. Basta, muna na siya. Usually, manggod sa uban, manggod. Ginagamay rin lang ginabutang ng pepper. Kay ang uban, dili ganahan. But for me, manggod, favorite ka na kong pepper guys. So, pwede butangan ako siya 1 tablespoon of salt and 1 tablespoon of pepper. Then, after this one, okay, since nga nakuha naman siya, umana yung timpla, no? Hana na siya na. I-rub-rub lang natin. Pasensya na guys, ha? Kaisa na dyan akong camera. So, hindi siya, wala siya ma-zoom-zoom. So, pwede na after this one, guys, pwede na natin i-arrange ang yung mga panakot. So, let's go first with the garlic. Garlic. Onions. Arrange lang natin. Atsal or red bell pepper. Atsal. And then dahon ng laurel. And of course, the spring onions. Ganyan lang talaga guys. Ganyan lang talaga. Very, very easy ra gyud. So, no need na gid nga mag-order pa kita og mahal na belly, guys. Pwede ra gid kamo ang muluto, no? And this one, this is the main part or the siya gid ang artista aning kuan kay pag walay tanglad, wala gyud igid man mahublikson, guys. So, this is it. Anaon lang din nato. Oh, di ba? Hindi na siya ka-simple. So guys, sugdan na nato ang pagbugkos sa belly guys. And mura ni siya. Kailangan lang mo og ligon nga pisi. Usually ang ginagamit namo kay katong pisi bitaw sa pisi sa sapatos guys sa pangkahi. Mapalit man imo na siya sa store. Tapos barato ra. I think 50 pesos tapos dugay pag iki siya mahurot. Muna siya mo ginagamit. Grabe kaligon. But, kani, kuan gini siya, PC gini siya sa cooking. Kuan mo nun. Hindi ka siya ligon. So, ato siyang i-double. Siya kaligon, guys. Siya i-double, ha. So, like this lang. Pag ako ang magbuhat sa belly guys, usually, start ko sa center. Ang paghikot. Gina-start na ko sa center para so, ana lang siya. Like this. Like this. Hopefully, dili siya makakuhan kay di siya. Di ka ni siya ligon. So, nalock na siya. Nalock na siya guys. So, nalock naman ako siya guys. Ato na din siyang like this lang. See? See? Grabe ka sa yun. Ato lang siya hugtan. Pero kung diligid ninyo, digin mo ganahan nga magluto mo, pwede na ka pa order sa kuha. So, the more ang bugkos guys, the better. Okay. So, mana ato center, no? So, nakalock na siya. Much better kung center mo magsugod kay both sides, malak siya ba? If ever na yung mga hulog ng mga panakot, pwede na po ninyo mabalik. Same process na gyapon guys ha. Like this oh, like this oh. This one. Tapos, ikuha niya turn. Like that. Like that.
Muna niya ang finished product, guys. So, dali na kaya siya, oh. Pwede rin ka mo rin magbuhat ani sa balay. Okay. So, ready na siya para luto. But first, butangan sa nato siya oil, guys. Ato lang i-rub. Wait lang, ha. Like that. Bukan tigit kayo nga na oil. Tapos, pag ato na siyang maluto, every 1 hour, magkuhan ka puntag oil para mas crispy siya. So, ready na. See you in 4 hours. Like that. So, bugat gid kayo siya. Sariling sikap. 4 kilos kapin. Almost 5. Sariling sikap, guys. Mulay cameraman. So, ito na siya yung ibutang sa itong mahiwagang oven. Oh my God! Gata, oy! Wait. So, andito na ang ating mahiwagang oven. Muna akong pasabot, guys. Kung naamoy inaani nga container, no, nga pinalit ninyo sa pita or sa klase nga biscuit, guys, ayaw ninyo ilabay. Kay magamit gid ninyo siya. Look at that, oh. Believe me or not, makaluto gini siya belly. Ako ni karon isunod na akong belly, guys. Hulatan nato siya 4 hours, then after na ipakita na akong finished product. Grabe, worth it kay ang uling, mapalit na ninyo siya isa ka sako 200. Di pa gid siya mahurot. Oh, look at that. So ato na isunod, guys, ha. Go Lloyds. Go to Lloyds, yung 9 hanger diya. Sulod na to, Lloyds. Go! May mapasok ka, ha? Okay, go. Okay na siya. Okay, mapasok ka. Okay. Wala na yung tubod, ha? At first, very risky kay siya, but it's all worth it. Worth it, yun. So, look at that. Look at that. Then every 1 hour, i-open na to siya, guys. Pahiran ng oil. Then that's it. We'll wait for 4 hours. Mahuluto na dahil siya, guys. Ay! Hulog na siya. Wait lang. Turing sikat, guys. Ako yung nag-camera. Ako pa yung nagkuan. Two hours na ni siya. After 2 hours. Hi guys! 3 hours after na, gikan sa itong paglutoan niya itong lechon belly. And, ato siya i-check, guys, kung pwede na ba. Wait. Oh. Hulog siya. Hulog siya. So, 3 hours after, muna niyang itsura. Ato siyang butangan na pong oil. More or less gid ang estimate gid sa pagluto sa belly na gid. Okay. So guys, ang estimate gid sa pagluto sa belly na gid sa mga 4 hours. So kulang pa tag another 1 hour, guys.
guys ha. Abi palang scam. Okay. Okay. Siya guys, but nungod sa kabisi, pero okay kayo. Okay. Di mapasok ka. Okay. Kumpiyansa sa oil ha. Oh, Sa tuya. Ayan na. Okay. dito. Kadugay bang nagpanganak ng mananak. Kita uy. Okay. Pasok ka? Bisa napagod. Okay na gapon siya. Bisa pagod siya. At least naluto siya. Sa kabisi na mo today. Napagod din siya guys. So go na. Go na Lloyds. Oh see. Bisa napagod siya. Okay na gapon. See? See? Oh my God. Bisa pagod. Okay. Te. Ibalik siya te. Ibalik siya te. Wow. Yehey! Yehey! See, na natin lechon. Lechon is live. Happy Fiesta, guys! Happy Fiesta! Coach! Hi! Ang dili mo kag lechon. Sorry. Saan sa karon, Coach? Hi, Michael! Coach Aldrin! Coach! Bye! Ito na i-try itong belly, itong maidlot na belly, guys. Look at that. So, no need ito mag-order mga mahalon nga belly. Pwede na kitang magluto, guys. Okay siya na perfect karon kay busy ang life. So yummy. So yummy, guys. Promise. Buti pa mo nakakaunto accidentally.